Sunan mga daw kanina. And once again, anay ka po ninyong alagad sa kanginan Telefon 5 Aurelio Morales. And then may pangitang about the one day tayad. Kumusta na si kamong napamatay karong kapisayan ng Mindanao. O ako sa inyong pangumusta ko sa makadiyot din na pingitas na mandog. No? Ilabi na gitas bulak. Nga to ni Rodelyn Navares. Okay. And ay, kanus apa man in town ka, naminyo na ba ka? Alam, sige, may pagpaminor sa taga bulak. Wala naman kayo balik-balik diri sa Cebu, no? Sa Cebu City. Alam, sige, Inday Rodelyn, padayon. O sa imong bana nga si Kerwin. Okay. Bueno, o karon may gala ang suwatang po ng hatagan ng pagtagad, no? Na pinadakin is usa ka kalmado nga asawa. Kalmang asawa. Nga mapayla lang sa nga Payling. Usa magod ka taxi driver ning akong bana ba, unya nabantayan nako karon nga nagkataas ang panuigon sa kong bana, ingon og sa duna nay kausaban, murag na Alzheimer na. Mura lang ni ha, pero mo'y ako nabantayan. Usahay okay raman sad. Mong day adlaw nga nangandam na ni siya sa iyang pagpamasahero. Oh, many years ago, I was in Mexico, where I found my love, ihan sa Mexico. He was tall and dark, with big romantic eyes. Boy, oh boy, I fell in love. Oh. Oy Marcos, Payling. sama na masahero ka na? Sabi ay, mo man itong bread and butter, ang pag-drive mag-taxi. Saman maayo baron ang kita sa pagpamasahero, Marcos? Labaw pas maayo, Payling. Labaw pas Pasko ni. Ibaw ka, nga no, ha? Wala ba dyo ko mahibaw, nga di ay? Holiday season pa man ron. Ano sa holiday season ba? Hangtod pa na sa Pebrero 2 sa Candelaria. Pero liwas ng Pasko bagong tuig. Uy, Nya, pista senior naman sa Dling. Sa kabiya, oy. pista senyor? Oo. Gani sa kong komparasyon, no? Daghan pang pasero sa sinulog kaysa Pasko. Oo, sinuod na ay daganin noong pista senyor. Kaya pamauli man ang mga balikbayan box. Gikas gawas nasod. Unya ka na mga turista, manoroy man na, nakayam na nagtaksi, di man nakig-jeep. Mga bitaw no? Mauli na nakasulti ko nga arang-arang kita na ko sa Pasko. Usay sa Pasko, nasa sakay, nasa mo sakay nga di mo pliti. Ha? Pasko. Usa di mo pliti, good. Di bitaw. Labi na makasuyop na, pikpiko lang yung mga baga. Inon lang ka nga, Merry Christmas, pre. Dahin ka na, og. No, dahil sa tagatingog, kay kuyawan man ka. Ay di, uy, i-report na sa LTFRB, uy, ug doon na kay reklamo. Sagdi lang kay Pasko man sad, sabto na sad nato. Na, may gidangat ni mo tawhana ka, uy. Ma'am, ganyan, may panultihon nga, be kind to animals, manang maluoy sa tas mga asamanan nila. Mao na diha. Gusto mo kong peace, kalinaw, okay ra? Bahala ka. Sige na, uy, lakaw na pamasahero na, uy. O, de Payling, dagkot ko, senyor. Tuwa na bagas, Marcos? Kung man ay balita, ang lakaw na siya. Uy. Yun na. Si Marcos man na. Nagtuyok-tuyok siyang taxi. Murag doon ay kipangita. Uy, unsa man ka ha? Naman to, ha? Marcos, uy. Ay, de Payling. Sa kabayo nagtuyok-tuyok ka manggudihan. Unsa ka? Doon ako ikipangita. Unsa man ha? Ang yawis taxi. Amo, be ni mo, uy. Kini di ay. Hayan man. Kini kong igunitan ako, good yawi man ni. Oh, naam na ginani mo. Ay mo magipagunitan ako. Kay mangihi ka. Ang siyalan ko di ay. Naunsa ba yain taong kang Marcusa ka? Eh, wala, tiguang nagyug ka. Tiguang ko taon. Kay dili, na-Alzheimer ka na gani. Alzheimer ba, oy? Ikaw ay, madungga ka gani tao, makaingon na sila nga, may diferensya na akong utok. Specifically. Hilay, mas specifically ikaw niya. Yawan mo kunin mo, Marcos, oy. Manong kuyawan ka man, ha? Nga hasta ko, malimot ka na ako. Ilong ay, kalimot ko taon. Aw ka na, di ka mo remind ako. Unsa? Kinahanglan pa nag-reminder? Natural man yun na nga malimot, ha? Kaya ang kalimot, ha? Kauban man na sa pangidaron sa tao. Pumutaas ng imong edad, na magkaop na imong pananaw. Mura ka na sa mayang bungol. Daga na kayo mga differences imong lawas. Lakip na gani ang importanteng bahin. Muuban sa na siya kalimot. Kay mo una magkamatay. Mao nang imo. Unsa? Unsa pa mo kadiha. Muriak kapag yun nga, no, di tinuod ha, Marcos. Accepting without admitting. Sometimes, ramasado, di man at all times. So, wala ka hilas pa yung manulti. Sometimes pa. Sumagabi, unsa man, ha? Di ba nagbagong? Pero balibad ka lang. Sa kapoy na. Mao na diha. Unya ako'y pasanginlan din mo. Ilakaw na. Ibang masahiro na nga to. Di malason ka. Ay, mangyawi. Gitunol naman to na ko ni mo. Tunol ba yung awaman? Ako sa ito akong gitunol ni mo. Labakaram ni.
Oh, di dito, yawi di ay. Nga, manaway. Labaw pang gikaos kalimot. Hindi na ko parehas ni Monyor nga tiguwang. Pagkaudto na, nahibong na lang ko kay mi uli si Marcos, nagtuog ko nga mukaon. Day Payling. O Marcos, huwag ka din mga sahiro. Sa hero man. Yang ano ni habang ka? Saan nakuha na ni mong boundary? Papa, kuha lang. Putin dukaan ako. Katugon kay ko. Mo-drive ko, mo-piyong akong mata. Nakakuyaw bayag makatug intaw kasimbak ko. Dukal lagi kay ko. Hay man taxi ni mo, tuas grahe. Ano ra siya, dapis karsada, giparking na ko matuog lang ako ha. Oh. Nala sige katug lang sa dito. Kuyaw mag-drive kang matug ka, kuyaw sa disgrasya simbak ko. Sige lang, matuog lang ako. Mag-aircon ko ha. Sa? Padaron akong aircon ha. Narita aircon! Siya, bangas ka. Oo po magigbubangon akong bana. Uy, hapon na ra ba? Nakuha na ba kanyang boundary? Pero tigim katuga. Pasagdan ko na lang. Ay, nananuktok. Kinsa sa karon ay. Oo, lagi, kadiyot lang. Maing hapon, misis. Si ato, sir. Magsusi lang tako kay dinhi man gud tumusakang driver sa taxi. Ay, uy, ako tong bana, si Marcos. Aw imo ditong bana. Ngano day, sir? Animal tong tawanan, nagdali taon ko akong asawa, nanganak to sa ospital. Ako na lagi paabot kay sisaryanon ko no. Ngano day, sir? Ay man bana nimo. Natuog ra ba? Usa na to. Ingon siya kay manghihira sa kadiyot. Natuog di ay. Haskang amawa, ganyan tawhana. Uy, nakalimot na yun na siya pasahiro. Kukawan mo, kulatahon ko ng bana Ay, no. ayaw lang sa taon. Si maluoy sa taon kasi. Pero Uy. nagdali ko ha, kay tingali ng anak na to ang asawa, si Sarian pa, makalagot we. Sir, bagting imong cellphone, sir. Uy. Sir, tubaga, sir. Hello, ha, nurse hospital? Ha, mao ba? O sige, nurse. O sige, bye. Mapatay ko ng bana ni mo, misis. Mapatay ko na. Nawag ang nurse. Ha? Nanawag ang nurse akong asawa. Igo lang ko sa pag-utong. Nakautot ko ng akong asawa. Bubulot ang bata taon. Tarong dia, sir, uy. O lagi. Sa, sir. Di mo utong o di kunwa ko dito. Maka na mo na isakto, sir. Balikon ko ng bana ni mo, ha? Og unsa gani mahitabo ng asawa na ko, ihaon ko ng bana ni mo. Mapatay ko ng bana ni mo. Pwe, ariola nila ko. Ikapo na kong lubutan eh. Ay! Ala, sir, ako lagi imong gihikap, sir. Ikaw dito? Oo. Abla ko sa imong bana. Arin ako. Sir, lubot na di ay. Balik ko lang yan, anak ko katubangan. Nagdali ko. Hangol sa tatawana. Grabe ka, hangol. Naang-ang noong ko. Payling! Hoy, karaho! Nagmata ka na di ay? Ay, soko-soko na, kitabi ako. Sige, kita ka. Nagpahikap ka. Mga litman. Nga, alaw daig, naas ka. Hoy, amaw. Imo ba itong pasahero, ha? Ha? Naglago to nimo kay matod pa nimo nga mangihi ka lang kuno unya dito natug ka. Nagdali ba ko to kay ang asawa to sa ospital kay nanganak? Unsay pasahero? May pasahero na ko. Dili lagi langita nimo. Uy, gusto to, no? Nakahingon ako. May pasahero man ito ko. Gatagan pa rin akong sigarilyo. Mao na ni ron. Hoy. Mao kadto nga giklaro gid nako ang tanan ug do na bagay sakit ning bana nako nga Alzheimer. Nga gikaon na ba ni siya sa katiguangon ba? Day adlaw nga naman sa hero ning bana nako, nahibaw man ko sa taxi nga iyang gidriba nagbarog-barog ko sa daplin sa daan. Giat nga nako. Karon mahibaw-an gid nako ni unsa ning akong bana kung naa ba gid ni siya Alzheimer. Uy, anak, uy, Payling. Oy, ikaw mong guday tay, asa man ka tay? Muadtun ta ko sa inyo kay sumbungan ta ka. Sumbungan? Sa unsa man tay? Imong bana, kang Marcos. Nga naman day tay? Ay dito ko sa terminal ganiha. Nya? Nakita Miss Marcos imong bana. Oh. As kalagutan ako. Nga naman. Gihagad na ako siya nga musakay ko siyang taxi. Pizza. Wa man ko pasakyan sa kanahan. Unsa tay wa ka pasakyang Marcos? Ayaw lagay. Nga naman ko no? Mura ko na kong leader sa ISIS. Siya pilon. Bunguton ka manggod tay. Siya ro naman sa nung higa ko niya. Usa kailan ako, ah? Bida. Iya ko ugangan. Wala nakalimot. Pero gisagpit pa ko sa Santa Claus kuno ko. Midaot lang kuno ko. Na, Ano sa nang bana nimo ha? Daot ang utok ana. ambot lang ka tay, uy. Ha? Pizza. Dimtano naman kayo anak ng kananda ko. Wala naman kailangan ako paglakaw na ako gani ha? Pizza.
Giblakingan pa ko. Ha? Unsa unya tay? O sukarapon ko. Sagdi lang tay, klaruhon ko lang gyud ning tanan ha. Klaruhon ko ng tawhana na Alzheimer na bagi ka tingali na. Karon to. Karon, Francis lang kumulingkod. Karon, Asa magamanaog, ma'am? Menterios Carita. Nadaga po yung materiyo. Doon ako ilubong. Mo ba? Kinsa may imong ilubong, ma'am, imong anak. Akong bana. Patay na din mong bana. Patyununon pa. Naglagot yun ko, day. Alagot as in lagot. Galagot. Nagad kay kustanan. Ambot lang yun. Nga naman di ay day. Akong bana, wala makailan ako. Unsa? Uy, unsay mo na makailagot? Naturiring ng utok. Ay day, sa pangidaro na day. Uy, dili gud na angay kahibong day. Basta musaka na ganing edad sa tao, mauna gid na. Grabe, nagad akong kalagot anang Marcos, day. Ha nga naman, uy. Nakasakay ko siyang taxi. Ay, gipapiti pa ko. Ha? Kipapliti ka? Grabe hagod. O, lagi, day. Wala gid makailan akong bana. Ha? Hala day, kuyaw na anak day. Saan ko man ang bana na ako, day, uy? Palinain na, uy. Ha? Kasabi ako ipalina. Kanang buwag sa buto-buto. Na, dalas daot. Ug misamot ang akong kalagots, sa diha ang akong suod nga igagaw nga si Prising, dunay gisulti nga rin ako nga nakapasamot sa akong kalagot. Unsa gaw? Dito lagi sabay si Agaw Marcos sa bayda. Gaw, nagdagpansit og manok. Unsa? Atun ta to sa mahigda. Uy, nga naman. Na, nangumusta pa gid sa mga bata. Uy, naunsa man? Nagtuo si Marcos day nga iya kong asawa. Unsa? Lagi gikuot pag akong bugan. War! Gagay pag akong turjak. Unsa? Gagay kong jeep. Lagi, uy. Isugot sa ka? Wa, oy. Sugot ko taon. Nga naman to siya, gaw. Ay, misuolas ang sakit nga Alzheimer. Puang nga gaw, uy. Hapit na rabit ako madagaw. Gipalakaw din ako, uy. Kuyawan kong maabta ni Gundoy. Isa bang gundoy gaw ba? Nga ako gumbana, God. Unsa biya ka gaw, uy. Labaw pa man sa kas gi-Alzheimer. Wala man ka magkailan sa gumbana? Di ba biyuda naman ka? Simba ko, uy. Ug di adlaw nga nakalitan ko kang Marcos kay miandar ang sakit nga Alzheimer. Nangimbitar rin ako nga mga oni sa gawas kay iya ko nung birthday bisag layo pa. Ay mikuyog na lang sag ko. Asa ta Marcos? Let us celebrate birthday ron ako. Andar na sad ay. Sa Huwebes Santo bagay ang birthday. Ay. Asa ta Marcos? Mga ondas gawas. Tinuod ka Marcos? Asawa tako ka. Baka kanta na ka. Okay, let's go. Pakal na ko ni. Psst, oy waiter. Menu, please. Menu. Yan na, ma'am. Sir. Salamat. Marcos, pilig unsa atong orderon. Ikaw ang bahala, Payling. Limit is the sky. Order duro pareho. Okay, ako yung order. Kanag yung mga mahalon, ha? Putahing, may order ka namang mahalon kay gusto na kong mabusog tanduha. Okay, sige mo order na ko. Waiter, kini. Check. Kini sad. Check. Kini pa Bingo. Ayon man itong order, Lin. Giluto pa. Gutom na ko. Gutom ka na. Okay lang, madada pa. Yun nalik, kadiyot lang una, ha? Asa mga Marcos? Magtanong-tanong ko rin sa mga picture. Watalan ko din ha? Balik na yun ha. Tingalig iserve itong gi-order na to. Balik na yun. Waiter? Sir, ano? Pila mo tanan? 1,200 pesos, sir. Niya nga kong bayad kay nagdali ko. Oh? Oh, something ko, sir. Nagdali mo ko. Niyang bayad. Keep the change lang. Pero, ganyan, sir. Nga naman. Mabayad ka, pero wa pa man ka magkakaon. Nagreklamo. Nagkapan mo sulti eh. Keep the change. Samre, eh. Kuya, magdaghan. Unique. Ay. Matabang pagkaning pagkakalimtanon sa akong bana. Has kang amawa lagi. Hasa sa pagkaon nakalimot. Mibayad man hinuuno pa mi kakaon.
Unsa may maayong itambal ning bana nako? Mo sangpit ang kako nila Dr. Payling Lim o di ba ni Dr. Michael Tabalok baka ha? Unsa man og kamoy pasultihon, Payling. Lord, Devan Guyat. Thank you kayo. Og sa tanan nga nagpamati ka namo ron may adlaw. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw kanamo. Og ingon man, ako pasalamatan ang nagpalitan karon og nag-maintain sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa mga high blood, cholesterol, dili ta dali nga masakit lag si kang atong lawas. Mao nang kinahanglan kada adlaw gyud mag-inom ka og Panyawan Herbal Capsule. Og labi lang yun sa tanang mga nurses sa Cebu City Medical Center at Ifres. Nga nangaplas mo dahil sila aning Panyawan liniment oil kay kanang mo duty kuno sila gabi at Ifres. Panuhuton man sila kay daghan mo silang trabaho. Salamat kay inyong diha tanan ha sa mga doktor diha sa CCMC. Thank you kayo. Kinahanglan gyud. Na, thank you kayo sa tanan nga naghimo og number 1 sa Panyawan liniment oil. Salamat kayo. Ayaw mo kapuas ka epektibo ang Panyawan liniment oil. Oo. Ang kuya oraning Panyawan element oil tungod sa kusog astang lamok mga plus. Maori ko yan. Maori ko yan. Uy, ninot ba Bam? kang Panyawan? Kada gabi naman, manghaplas ka. Ako Nya, manghaplas yun. whole body bitaw ka kaning buko-buko, kamote-il, Sa ano mo bitaw? sa punta, di preswa na, nahurot na. Sige. Ah. Order nita. Mga ita, ato inon sila si Sir Mark Tolentino, nga sir, Sir, ang Panyawan diri sa Cebu. Sir Marketing, deliver nahurot na yun. ang kuan. Nahurot Bitaw, ang stocks na. padeliveran dayon ang mga butika, pharmacy, di ba? Oh, Tiban, ayaw lang kalain, Tiban, ha? Ano man? Dili si Tiban is kudilok ng tawag. Ang kisari ay. Kado ba doon ako na one night stand nga pangalang Tiban? Nanibawa mo siyang Panyawan. Ano na mo? Gano'n nag-haplas man siya. Manuroy man. Ano siya gibati? Nagtrabaho ko sa construction. Adi ay. Oh, ko nga. Ako lagi ko sumbingayan nga kanang katong na lang dito din lang tamanuroy kay masikapoy ka kay humot man siyang Panyawan. Naghaplas siya. Siya nga, okay lang, ana. Muto nga, sa mga nagtrabaho construction usahay, kanang naamag uban natin press, nga di kalas 5 aning off nila, ang uban mga ligo. Oh, uban kay mga abog himitiis. man, Pero oh. kung init kayo, Tinood na. Madili, ang mayo anang buhaton, kanang labakara lang niya, kung nag-init tubig, Oh, wala kana. ikuan. Hand compress. ang uban mo diretso magbuday ko. Wala dili maayo, di gyud sad maayo gyud. Kay may init tubig lang gyud ikuan labakara. Okay naman, nanabon sila sa celebrity yun niya. Kung nga kumahimo, kanapahuway lang sa, gikan mo sa pakusog, no? Oo, niya. Kanto sa nangutanan ako, nagsunod ko ng mga bagyo. Nagkas lang tubig sa uwan nga nasaod. Pwede ba ko ng celebrity Kojik Beauty Soap bisan ko uwan, tubig uwan? Dangog. Oh, what problema? Dangog ginugog samot kay dangog madang uwan. Kaninot south. Okay. Labi na diya sa McHoward Construction and Development Corporation. Nila ni Marilyn Mepiesa, Danica Tautho, Gisa Florentino, Apol Culiamat, Roel Villiganyo, Bogart Agipo o Astro Lugarta. Si Sir Astro. Maring daddy ni Kuan. Astra. Astra, Gina Sina Lugarta. O di ay sa Suran Pardo Board ni Inday ug ni Lando Soldano nga kanunay yung nagpaminaw ka nato. Thank you gud kayo day ug ni Lando Soldano. O ni Jade Trade Algori diya sa Suba, Lumber na raw. Happy New Year ninyo diya do. Ni Vero Blaze sa Sigurbao. Oo, salamat kayo. Gusto dito po si Engineer Angana o si Engineer Frondoso. Ang among municipal engineer ban, babae mo ni siya. Ay. Yung assistant pa ilalaki si Engineer Angana. Kumusta ka mo diha? O ingon man sa ako ikagaw si Engineer Eliseo sa kapon ka babae. Pero usually, ato siya ma-assign sa Bacolod o sa Iloilo, no? Labay-labay na sila. Oo. Yung kini si Engineer Eliseo, kining dealing sa mong pagpanghambog ka ng top 5 gini siya sa board exam. Dito noon nagbase siya sa Davao sa una. Sweldo. Oh, pero dili niya sa amot nag-usog siya nga pure, no? Ang iyahang kasagaran tukuron ban ka na mga taytayan. Kana dagko na. Aron way madakinas mahagbong sa Itayan. Nya pasalamatan sa Kinahalan. dato si Ma'am Nori Bermudez sa Tip. Ay, oo.
Ma'am Nori Bermudez. Bermudez, thank you kayo, ma'am. Nya, ako sa din pasalamatan, si Kuan, Vice Mayor Edgala Belia og siyang pamilya. Oo. Og ni Ma'am Ninin Moreno. Oh, mayong Happy New Year, ma'am. Thank you kaayo sa tanan. Sa itong mga suki sa gulat sa Genetox, no? Oh, mga tigamisan sa Genetox herbal capsule. O karon pinakakusog. kay ba ako, bago pa muna ka nag-breakfast, gamit niyo ang MR coffee, di ba? Natural na natin, Pres, kay... Ako di ay. Tungkol sa collagen nga, para sa itong panlawas. Pari sa pan nga gipalit ni Bambina. Kada gid buntag. O sa bingka. Ang Sa New Year's bingka. resolution ni Bambina, Ate Pres, Oo. di na siya mo palit ng pan. Unsa man? Pitsi-pitsi na yung paliton. Para imo man ha. Ikaw nagsige kag ingon ni Bambina pitsi-pitsi. Pati nga ako anong gulat. Balita ko yung pitsi-pitsi At gud. nga ako ng gulat kasi mabdos iyang pamilya. Siya. Ganahan ko ano, pitsi-pitsi. Lami sa man, pan. lami. Angelica, Ate Pres, Sapin-sapin. sapin-sapin, Oo. pitsi-pitsi. Ay, may buntag din. Nagpaabot mo si Father Sinining sa Santander katong maghuwat si mong tingog at Press. Adi Ay, ay. Diyos may kadurna sa Ay, oh, Father Father John Just. Velarde sa Oslo o si Father John Napoles. Napoles. John Anthony Napoles. O ni Father Dondon Barok. Thank you kanyo. Okay. Thank you sa tanan. Atong Cinderban. Oh, kaduka ko na. Si Juan, Payling. Ay, ang banan, Alzheimer man ko ni. No, ni order og pagkaon. Unya, marag dugay galuto pa, ni bayad. Unya, ning waiter nga nang bayad makasir. Sa, oh, bayad kay Pletchens. O, sa bayad makasir, pagkakaon. Oh, mura na Alzheimer, kalimot siya nga. Giuna niyang bayad, wa pa na siya kaon. Oh, ni mulakaw na. Oh, kay murag naging sakit sa kalimot ba? Oh, Ban, kanang, although punto medikal, no, punto medikal. o kita ko ng mga lalaki, kita ko ng mga kalakinan, kung kasagaran ko no hingalimot, no? Ilabidan ko no sa mga bana, buta na to, kana ko nung mo gamit ban o withdrawal, kasi mo ikapsumpay. Di man tingali pagidaron yun ako pagtuwa na bam kana mo saka-saka na mong edad mo sumo abot sa ng kalimot. Kanang kalimot? Oh, Ay, oo. malintano sa ka. Tinuod na. Ganung istorya. Nya kanang mga babae nga ko ang malintanon ga-withdraw sila na. Lakir may mo withdraw. Kanang withdrawal nga na. Deli, oy. Sa edad yun na. Sa imo nga ginapang idaro, O, Ate Pres. naman gani, dili patiguan, pero kalimtano na. Oh. Ano ah? Ngano ka na. No? Pero ang usa ko no nga magkakuan ana Alzheimer na ka, kana ko nung madyong. Nga naman. Dili ka malimot. O, Kay, tambal kuwan ko na na, usa ko na na. Ako nga po, Ate Pres, Mga limtanon paso. siya. Maghilak siya, kay mita siyang didi. Unya yung gigulitan. Hala, no? Oo. Sa tao rin yung tingali, no? No, Kay na. sa... Na, dali ka kalimtano na, dali ra ka, ana. Oh. Tingali ang imong utok. Oh, kay ako bitaw, mayor kag madyong, ako di mo ko kumamuduwag madyong, pero pinagalimot man ko. Kapila ko kabalik sa bahay, kay ang electric fan wala ko ma-off. Dili, ang ganang madyong, kung palitan na anak ka, Alzheimer, magkatabang ko no na, kaya ang imo ko nung utok, Yung gigamit ng mo utok ba? gamit ni mong utok ba? Gigamit sa utok. Dili, mapundo, murag kuan. sige, kung Mo ko no na, say, usa na. bunuton. Maninguha dyan ka, piat-piat, ang Sa kanang, tao yung tingali Ah, ng nang- tanon. ay oo, sa tao niya, sa edad sad. Kaya ako, inana ko, kanang, manako, kana naibaw ko unsi ako atuon kay muna akong buhaton. Totoo na nalimot ako. Samti akong buhaton. Uy, doon na dyan kay buhaton din eh. Pero nalimot ko. Totooran na ako, totooran. Ay, makahibalumdum na ko. May numdum na ko. Ako sa Ano Ate ka Pres. na? No? Musul ko siya. Oo. Usa mo ko din. Mangihingay ko. grabe ra sa lagi mo. Gulyato eh. Usa mo din. Sige kong tituyog niya. Mangihingay ko. Usa ka bayot na da sa top 3 Nga naman, sa wala gay siya kalimot. pageant nga nagtiniil. Wala siya kalimot. Ako na, oy! Ay, nagtiniil ka? Nahinumdum ka sa una nga doon na tayo fans club. Ah. Abot ang upo, vanilya. Magkuanta? Dito ta, dito. Induction. Dito ta na ang induction sa Cordoba. Yeah, Kaya ako tinil ato, ka. para man ako ato, comedy number, to presentation naman tao ako. Pero pa doon ko mapilog gay pageant diri sa Villa Gonzalo dos. Karon pag abot ko Villa Gonzalo, wa mo ko kada og sandal. Nagtiniil jud ko.
Sukad magsugod ang tulungan. Nanadapa ko sa top 3. Pero kay Bul nga na doon na dyan kay gisulob kay mo mulakaw na kagwa kay sapato or chinilas. Nagtinilas, pero kati bang sandal. Sandal nga para sa tagas. pageant. Oh. Unya kaya kasulob mo kong stockings. May gani kay ilang stage. Dili ko kunat lumber. Kay kunat lumber pa to. Tuso ka. Mga sangit ako stockings. Sugsug na ka. Wadyo ko, nagtinil rin ko. Ako lang gidiskarte. Nga, karang, kay kuha man akong country ato, South Vietnam. May Ako katarungan. nagdiskarte. Nga, our country is a civil war. No shoe factory. We're footloose. Ano to? Dapat ko stop 3, oy! Pero nabili niya yung sandal. Nabiling to. Nakalimot yung ko. Ay, ako kalimtan Na ko. dyan. Bisan sa una. Karon tiguang naman ko kay 65. Sa bata ko hingalimot yung ko. Ado na magalit ka to kauban anyang Linda Villanueva. Nagdrama ta. Ngawa ka nagsapatos. Sabi, nanguha mo sapatos. Hindi ka kalimot. Ako kalimot yung ati pres. Kato akong bag na bilis spear. Gatupar pa mi sa kong bag ha. Kaya nagpamasahi ko sa kanang mga mamasahi din na ba? Unya, di siya Pag ana nga mo boarding na dito ko barog lakaw ko. Wadyo ko'y kalimutan. Wadyo pag abutas ng bilaran kuha sa akong bag ma. So asa man. Sus dito spear na pilit. Git gibakuha na ko Albert dito ra. Ang kami, ang asawa, Paita. asawang gulat, nagkuyog Mr. Bilaran, namili mi ukay-ukay. Oh, naabot namin dito sa kadakong mall. Ang ukay-ukay, ang tuwa dito sa plaza sa unahan. Asa ko, Kaniya, hamay. asa kong kwarta. Gisunod mo na Kwarta akong ra ba plastic. niya? Dili ko pa paghambog na damo itong 16. Gihalatag 60,000 panday. eh. Gihalatag panday ko. Asa kung katunga akong plastic na gibitay, dahil lisensya, ambot ko. Balik ko dito. May kaya dito akong gikapat, sabong na ko sa gihangir nga mga jacket nga maong. May gani ko, wa pa Wa makuan ni dito. Wa mapili Wa sa dito. jumta na okay plastic ragon kit sa. Sabi na kung dito ko magkuhan sa mga sapatos, dire mo sa itong hinangir nga mga jacket, dito ko, this is buangan. size, ito yung sudad to, para sa panday. Yabag di ka ba man no? Kibawsi ko nimo nga mo mga lahas ka nito dito pata sa Limbon diri sa Gilmore. Oo. Nga nabili ng imong kulong mga Alas. alahas, nagitaguan nilang kuan nga dugay itugan. Wadyo ko Wag kayo siya nung kay baw. Gihanap pa ko nilang sisil ni Bibi. Bam, wag ka na wad eh. Wa man sa wa. Kanina yun sa man siya. Oh. Marisis Sa kagarapa. kay mga Singaporean, wala iya mga alahas. Musamot na ba? Masamot magali ka ng kalimtanon ka wala kay Giorgio. Ano na ba? Musamot na ba? Ang mabalik ko. Ugandang tao eh. Sige. Huya na sandi. Lala? Sige. Ano lang Payling, no? Manang kalimot mong way ka home niya. Salamat ha sa mga padanga tong tulubanon. Kuna ko ang paso tihan.